Kapuso atong suruyon ang usa ka campsite nga anaa lang dinhi sa Davao City. Suroy ta sa Barangay Katigan, Toril. Atong makauban karong buntaga si Ma'am Annabel Mansilagan nga usa sa mga owner sa moong campsite. Good morning, ma'am. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Good morning. Good morning, attorney. Okay lang. Good morning po sa atong mga viewers. Ma'am Annabel, can you share with us po unsay istorya aning inyohang campsite ug nganong campsite man ang inyohang naisipan sa inyohang duna? Ang Camp With Me, unang-una, isa ni sa kaumahan sa akong papa dati. Hantod, ang ako mga manghod, nakaisip sila nga mag-camping diri sa Camp With Me. Although hindi pa siya camping site talaga dati. Tapos yun, nagkaroon kami ng idea na pwede naman pala siyang gawing camping site. So yun, naisipan namo nga amo siyang gawing business para sa lahat. Campsite siya kasi murag mao siya naaayon sa lugar. Dili mi pwede magbutang og swimming pool diri or unsa kasi kuan man gud siya, hirap siya sa tubig. Dili may maka-provide kung gawin namin siyang resort. So mao na nga campsite ang among naisip kasi murag kumbaga dili may maglisod ug unsay among i-provide na kailangan sa mga customers na moanhi na gusto moanhi. Una-una po namo na i-share ang beauty sa nature diri sa Camp With Me. Kanusa pud kini nagsugod, Ma'am Annabel? Last year, December siya nagsugod. Unsa po ang mga ma-expect sa mga tao, Ma'am Annabel, kung moadto sila dira karon aron magsuroy? Ma-expect nila ang kagandahan sa view ng buong Davao, ang ambience na naadyo siya medyo bugnaw jud siya pag abot sa hapon. And then sa gabi naman, makita nila ang buong city lights. Buong Davao makita nila. Pwede pod mo mamalit og kanang mga fresh na gulay na nagikan jud diri sa among mga tanom. Di na mo kailangan mo adto og palengke kay nana dinhi at mas mura pa siya kaysa sa palengke. Karon, ma'am, nga padayon gihapon ang pandemya, unsa ang mga ginapatuman ninyo ng mga health protocols? Sa mga health protocols namo, wala na mo siya ginapasudlan o medyo crowded jud kaayo. Amo siyang gilimit, naami limit kung pila lang ang pwedeng mag-camping. Tapos yung mga protocols din, amo pong mga gisunod pod namo. Mga social distancing. Wala pod mi nagadawat og walk-in kay kung magdawat mi og walk-in baka crowded may kaayo. So ang ginadawat lang namo diri ang naga-booking. Base sa inyong records, ma'am, kinsa ang sagad ninyong mga bisita o kinsa pud ang pwede nga magbisita? Ang pwede mo bisita diri, pwede family, kauban ng mga anak, mga magbarkada, pwede. Syempre mga lovers. Yon. Siyempre, curious na kayo mga nananaw kanato karon, ma'am, paunsa ba ang moadto sa inyong campsite? Ang transportation paanhi diri, ang kadalasan nagaanhi diri ang mga nagamotor. Uban po na po ng private pero dili po namo sila gina-allowed nga musaka diri kay basin madisgrasya wala pa manggod siya na develop og tarong ang dalan. Mong ginabilin lang sa baba ang ilang mga sasakyan. And finally, please invite everyone po na bisitahon ang inyong campsite. Sa mga gusto pod mo anhi, sa mga wala pa kaanhi o gustong mo anhi, i-try lang pod ninyo kay makita jud ninyo ang kanindot sa lugar. Unang-una wala siya affordable kaayo ang entrance, tapos kung gusto mo nga mag-ali grill na apod, pwede pod mo mag-camping pagka buntag na apod mo kung gusto ninyo mag-breakfast, naga-serve pod mi og breakfast. Daghan kayong salamat, Ma'am Annabel, sa inyong oras na gigahin karong buntaga og upuhon makaadto mi og makabisita din sa inyong campsite. Daghan kayong salamat. Stay safe. Daghan po salamat, attorney, sa opportunity nga sa pag-invite nimo sa amoa karong buntaga. Ug sa mga viewers pod na gustong moanhi, welcome kaayo mo diri. Kini ang At Home with GMA Regional TV.